Genesis chapter 25. Ang ubang kaliwat ni Abraham. Isa, ug si Abraham tigulang na, ug hilabihan na gayud pagkatigulang niya, ug si Jehovah nagpanalangin kang Abraham sa tanang batang. Isa, ug si Abraham mokuha og laing asawa, ug ang iyang ngalan mao si Seterah. Dalawa, ug siya nanganak kang Zimram, ug kang Joksan, ug kang Medan, ug kang Midiam, ug kang Ishbak, ug kang Sua. Tatlo, ug si Joksan nanganak kang Seba, ug kang Dedan. Ug ang mga anak nga lalaki ni Dedan mao si Asurim, ug si Letusim ug si Leumim. Apat, ug ang mga anak nga lalaki ni Midiam, si Epha, ug si Epher, ug si Enek, ug si Abida, ug si Elda. Nga tanan kini sila mao'y mga anak ni Seterah. 5, ug gihatag ni Abraham ang tanan nga iya kang Isaac. 6, apan ang mga anak nga lalaki sa iyang mga puyo-puyo gihatagan ni Abraham og mga gasa, ug sila gipalakaw niya sa halayo kang Isaac nga iyang anak, sa nagpuyo pa siya dapit sa silangan, ngadto sa yuta sa silangan. 7, ug kini mao ang mga adlaw sa mga tuig sa kinabuhi ni Abraham nga iyang gikinabuhi, USA kagatos og kapitong og 5 ka tuig. 8, ug gitugyan ni Abraham ang espiritu, ug namatay siya sa hilabihang pagkatigulang, USA katoong tigulang, ug puno sa mga tuig, ug gitipon siya sa iyang katawohan. 9, ug siya hilubong ni Isaac ug ni Ismael nga iyang mga anak nga lalaki didto sa langgeb sa Macpela, didto sa kapatagan ni Ephron, nga anak nga lalaki ni Zor nga Hithanan, nga ana sa atbang sa Mamre. 10, ang kapatagan nga gipalit ni Abraham sa mga anak ni Heth, didto hilubong si Abraham, ug si Sarah nga iyang asawa. 11, ug nahitabo sa tapos ang kamatayon ni Abraham, nga gipanalanginan sa Diyos si Isaac ang iyang anak, ug mipuyo si Isaac sa hadwal sa atabe sa Beer-lahai-roi, atabe na yadtong buhi nga nagatan o kanako. 12, ug kini mao ang mga kaliwatan ni Ismael, anak nga lalaki ni Abraham, nga giyanak kanya ni Agar, nga Ehiptohanan, ang ulipon nga babay ni Sarah. 13, biusa kini mao ang mga ngalan sa mga anak nga lalaki ni Ismael, pinaagi sa mga ngalan nila, pinaagi sa ilang mga kaliwatan, ang panganay ni Ismael, si Nabayath, anya si Sidor ug si Abdil, ug si Mibsam. 14, ug si Misma, ug si Duma, ug si Masa. 15, ug si Hadad, ug si Tema ug si Jetcher, ug si Naphis, ug si Sidama. 16, ug kini sila mao ang mga anak nga lalaki ni Ismael, ug kining mga ngalan nila pinaagi sa ilang mga lungsod, ug sumala sa ilang mga hinunganan napulo ug duha ka mga punuan sumala sa ilang mga panimalay. 17, ug kini mao ang mga tuig sa kinabuhi ni Ismael, USA kagatos katlon ug 7 ka tuig, ug gitugyan niya ang iyang espiritu, ug namatay siya, ug gitipon siya sa iyang lungsod. 18, ug na nagpuyo sila gikan sa Havilah hangtod sa Shur nga diha sa atbang sa Ehipto sa magapadulong ikaw ngadto sa Assyria, ug mipuyo siya sa atbang sa tanan niyang mga igsoon. 19, ug kini mao ang mga kaliwatan ni Isaac nga anak ni Abraham. Si Abraham nanganak kang Isaac. 20, ug may panuigan si Isaac nga kapatan katuig sa pagpangasawa niya kang Rebeka, nga anak ni Bethuel, nga aramahanan sa Padan Aram nga igsoon nga babay ni Laban, nga aramahanan. 21, ug nanggamuyo si Isaac kang Jehovah alang sa iyang asawa, tungod kay siya apuli, ug miuyon si Jehovah ug nanamkon si Rebeka nga iyang asawa. 22, ug ang mga anak na nagbusog diha sa sulod niya, ug mingon siya, kung mao kini, ngano nga mabuhi pa ako? Ug siya mayadto sa pagpangutana kang Jehovah. 23, ug si Jehovah mitubag kanya, adyo na iduruha ka nasod sa sulod nimo. Ug ang duruha kakatawohan pagabahinan gikan sa sulod sa imong ginhawaan, ug ang USA kakatawohan labing malig-on kay sa USA kakatawohan, ug ang magulang mag-aalagad sa manghad. 24, ug sa natuman na ang iyang mga adlaw sa pag-anak, anya karon, dayhay kaluha sa iyang taguangkan. 25, ug ang nahaw na nga migulabul agaw, ug ang tibok nga lawas bolhaybon ingon sa USA kabisti nga gisapawan og balhibo, ug gihinganlan nila ang iyang ngalan si Esau. 26, ug sa ulahi migula ang iyang igsoon nga lalaki, nga mikupat ang iyang kamot sa tikod ni Esau, ug gihinganlan ang iyang ngalan si Jacob. Ug si Isaac may panuigan nga kanyuman katuog sa iyang pag-anak kanila. 27,
ug ang mga bata na nagtubo, ug si Esau nahimong batid sa panggayam, tawo sa kapatagan, apan si Jacob mao ang tawo nga hilumon nga nagpuyo sa mga balong-balong. 28. Ug si Esau gihigugma ni Isaac, kay nakakaon siya sa iyang pananggayaman, apan si Rebekah nahigugma kang Jacob. 29. Ug nagluto si Jacob og sad-an nga sinabawan, ug mipauli si Esau gikan sa kapatagan ug gikapuyan siya. 30. Ug si Esau ningon kang Jacob, nangayo ako kan imo nga pakanon mo ako niya ng mapula-pula nga linetan, kay hilabihan nga pagkakapoy ko. Biyu sa gihinganlan ang iyang ngalan si Edom. 31. Ug si Jacob mitubag, ibaligya mo una kanako nining adlaw ang imong pagkapanganay. 32. Anya mingon si Esau, kan-awa, himala tayo na ako, ansa man ang kapuslanan kanako sa akong pagkapanganay. 33. Ug si Jacob mingon, manampa ka kanako nining adlaw. Ug siya nanumpa kanya, ug gibaligyan niya kang Jacob ang iyang pagkapanganay. 34. Anya si Esau gihatagan ni Jacob sa tinapay ug sa linuto nga mga liso. Ug siya mikaon ug minam, ug mitindog ug milako. Ninigit ami ni Esau ang iyang pagkapanganay.